Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si John, taga Magay, Compostela, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong ginikanan nga giangkon sa lain. Aron inyo hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. May kinauli na kadong. Dinibeto ganihas tiya nimo. Mao ba? Ngano maguno day? Nangita man to nimo kay may importante kuno siyang isulti. Bahin sa man? Dong, naaman day kuno mo yuta sa badyan? Mao ba? Kung kinsa mo kuno ng yuta gikan. Sa imo kuno ginikanan. Wala gi ko mahibaw ana. Aw, may pas marites ng imong maguwang, nahibaw pa. Mao ba? Liho ka gid na dong. Basig maalkansi niya ka ana. Nibaw biya kas batasan anang maguwang nimo. Wala na di ka pa ibawa dong kay ako ramay muliho ka ni. Ngano ikaw raman lang? Ako di ay. Wadi ko'y katungodan na yuta ah. Dong, ako'y kamagwangan na itong managsuon ha. Maong ako mao'y magbuot ini. Di ko masugot ana nang oy. Tanaw na to sa titulo kung si kinsa mao'y gibinlan ni Papa ana. Pangani marites maoy niya. Unsa? Nganong siya raman ma? Ay, katong panahon na, nagtuo man mig si Marites rang among anak. Kay usara man kabuok ang among planong papa nimo. O wa na siguro na mausab ni papa ninyo ang titulo, bisan og naa namong mga manghod niya. Unya, wala na di mi katungodan na yuta ah, ma? Ay, Ha? Onya, unsaon ta man na dong? Ako man mao'y gibinlan ni Papa ana. Ako ra mao'y naay katungod aning yutaa. Recorded by X Thunder Gaming. Sa tinuod lang, samo ka na sa gay kubahin ini mga yuta-yuta. Pero ano gun kay dako man day kuno ning yuta ah. Unfair masad kun akong igsuon ra mo ay makaangkon nga lima man mi kabuok ka man nagsuon. Pero ang uban akong igsuon, maayo na mga pagkabutang sa laing nasod. Kami na lang duha ni Ate Marites ang niya sa Pilipinas. Maong wa na ko isurrender ang akong katungod. Ug unya, Unsa man day gusto nimong mahitabo dong? Di man ka makasabot.
Ako ra lagi ng pangan ang naadya sa titulo. Nganong mamugos manggid ka? Ay nalanggod mo paglalis. Sa buti na ninyong tarong. Yun, ani na lang ay. May pagkining atuon na to ang yuta. Daraw na to, asa na dapita, o unsa na kalayo. Mao ko nun ninyo taa. Pero, time pa. Nganong naamay bay? Ay, unsay ato? Boss, mangutan na ta, mikin siya nagpuyo din Kami. Nga naman. Amo man ning yuta kuno din henoy. Ha? Ay, kadugan na mong nagpuyo din eh. Oo. Kay dugay naman sang namatay ang among papa. Ang tag-iya ini yuta. Kami man mao'y tag-iya aning nuta. May mo bang mutan mi kung naamoy titulo, boss? Sige. Paabuta ko. Uy, Ako nang panganang naa diha. Dugay na ning napalit na mo. Gibaligyan naman ni sa una. Unsa? pero boss, kami doon naman sa may titulo sa yuta nga nakapangan sa kong igsuon. Mo'y gibinlan sa among amahan? Ayaw na lamig hasulan ninyo. Kay dugay na kayo may nagpuyo din eh. Dili yun din na mo i-give up ning among yuta. Dili man sa pagunsa ha. Pero, wa ba ya sa takahibaw? Kung fake o legit ba tong titulo nila? Di ba? Mausad lang. O sa kaya ato nalang ipacheck kung kinsay legit nga titulo, ang ilaha ba o ang atua? Para ihatag na lang nila nato ang yuta. Dili ka mo maalkansi nga photocopy ra maning niya nato. Pagkuha sa mug original nga kopya ni Day. Ha? Dili di ini original copy, ma? Maproblema gid ta ini. Murag nagkahanap na gid hinoon ang chance nga makuha namo ang yuta. Pero dili na ko biyaan ang ako maguwang. Kay nahibaw ko nga kung mahusay na ning bahin sa miangkon ining yuta, kami nasab sa ako igsuon maoy maghusay. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Tinuod ba di ay nga kung si kinsa maoy kinamagwangan, maoy numero 1 nga naikatungod sa kabilin sa ginikanan? Ikaduhang pangutana. Dili na mag-apil-apil ang among inahan bahin sa yuta kay tiguang na. Ug ang naa sa titulo sa yuta, pangan sa among kinamagwangan. Wa na bagid may mahimo kung gusto gid niya ang kunon ang tibuok yuta? O basin og naipaagi nga makakuha mi sa among bahin? Ikatulo pangutana. Pag-check na mo asan dapita ang maong yuta, tuay din nagpuyo didto. Ug mao'y miangkon nga ila pod kuno ang maong yuta. Ug doon na sila gipakita nga titulo. Unsay pinakadali nga proseso sa pag-check kung unsay legit nga titulo? Ikaw patong katapusan. Photocopy ra sa titulo ang niya namo. Kay mao ra may nahipo sa among inahan. Unsa may paagi para makagkuha mi og original copy? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema ayaw na yun ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? And atong quote for the day ni ingon,
Find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Karon ba, daghan kayong fake. Fake news, fake post, scammer, kanailang mga ingon nga make believe sa Facebook, kibaw mo nga no, nagsige naman tag-apas, ug pahibaw, kanang sa lifestyle sa uban ba, nga no na, suya, envy, discontentment, no, failure to accept, no, kung unsa ang ato ang kahimtang, unya wa nato na maximize, ug unsa, ug kinsa ta. Nagtuo mo nga mas maayo sila kinabuhi kay mas malipayon sila over ninyo dili na garantiya no ayaw mo pagpangandoy sa kinabuhi sa uban, ayaw po mo pagpretend of life that is not true nor pretend to be somebody you are not. Kay di man na ikaw, di man na imong authentic self, no? And imong gi-deprive imong kaugalingon to be genuinely happy. Suwaye lang, no? To be yourself, to accept who you are, and surround yourself with people who love you for what you are, and surround yourself with people, no, nga mudawat nimo or same nimo og kahimtang para di sa ka matagbaw og apas. That way, you can live your life to the fullest, no? Keep thinking positive lang yun, mga sukintig paminaw. Letter sender nato taga Magay, Compostela, Cebu. Murang karon pa ko nakasugakod og letter sender nato dihang dapita mo na a big shout out ninyong tanan no dinha sa Compostela, Cebu. Ako sang greetings no sa ato ang 5th district nga representative si Deputy Speaker Duke Frasco kay sakop man niya dihang dapita no kinsa pa maning mga naadin ha. But anyway, ako asan pasalamatan no ang mga nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Bathan o Elaine Tantengco Bathan on Facebook na to. Palihog tag-like ug follow sa mga wala pa para makakita pug ko ninyo. Pag-post lang mo mga greeting dito ako niya nang hatag gigayon nga basahon ang inyohang mga gina-post sa comment section. Salamat sad sa mga nag-like ug nag-follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Of course, more than 1 million followers ta ani nga account. Nganuman sinaligan man. Nganuman tinuod man ang balita. Ngano pagyod, lingaw, nindot, no, na ay makatunan sa mga drama nga mapaminaw nato sama sa ato ang programa nga kiniyang akong suliran. Now si June, ning suwat ni siya kay naani sila yuta, no, margang iyang parents or iyang pamilya nga murag naangkon og lain, di man tani siya ganahan anang mga yuta-yuta, pero mura manggod og ang namintahaan ni iya ra pong kapamilya murag ang iyang ubang igsuon kay murag naa naman gud kuno sa laing nasod ang uban pod ning igsuon basin dili pod interesado no. So unang pangutana, tinuod ba di ay na nga kung si kinsa maoy kinamagwangan maoy numero 1 nga naay katungod sa kabilin sa ginikanan, mo ginay dakong bakak, mo ginay dakong sayop, di gyud intaw na tinuod. Usahay ang ilang ingon ang kamanghuran pod, usahay ang kamagwangan, usahay ang ilang ingon kung kinsay nigam sa ginikanan mo naay dakong bahin. Uy, tanang anak equal share. Tanang anak eredero. Bahala sala ba day po nas manghod nga manghod siya. Unya anong makabintaha man ang maguwang kay abisay na una kaysa may gusto ilog ba day ning shows pagpanganak di man no. So as long as ang ato aragyod anak mo, then you are an heir and you have equal right as your other co-heirs, as all the other children, regardless of your rank sa pagpanganak. Ikaduhang pangutana, dili na mag-apil-apil ang among inahan bahin sa yuta kay tiguwang na. Ug ang naa sa titulo sa yuta pangan sa among kinamagwangan. Wala na bagyo di ay may mahimo kung gusto gyud niyang angkunon ang tibuok yuta or basin ug naay paagi nga makakuha mi sa among bahin. Now, magdepende gyud ni kung giunsa niya pagkaangkon ang yuta no kay usahay ilaha manggod ng gimaniobra pero you'll have to show and prove nga giunsa
pagbalhin ngadto sa iyaha nga buhi pa man ang imong ginikanan. No, I think buhi pa imuhang mama. No, sa ako ang pagsabot sa imuhang suwat, buhi pa man ang imuhang mama. So apil pa man gani ang imuhang mama no sa pagbahin-bahin sa yuta nga bilin sa imong papa no ug naa man gani. Or tag-iya pa siya, apil pa siya or wa pa man gani na bahin-bahin, di pa buna basta-basta makuha unta niya. So giunsa man niya pagpabalhin. Kay kung naay mga gi-falsify, gi-maniobra, no? Then pwede gyud na nato manalify adto tag korte kuha tag abogado para mabalik ngadto sa original nga tag-iya padeg ang imuhang ginikanan and then mag extrajudicial settlement of estate mo as heirs para mahimong patas ug equal ang binahinay. Ikatulong pangutana, pag-check na mo asang dapitang among yuta, tuay dugay nang nagpuyo didto ug maoy ni angkon nga ila pug kunutok maong yuta na napoy ni enter. Ug do na sila gipakita nga ni titulo unsa man ni unsay pinakadali nga proseso sa pag-check kung unsay legit nga titulo, Register of Deeds. Ang katong iyang gipakita nga titulo kung rehistrado na naa gyud nay kopya ang original nga copy ana naa sa Register of Deeds kay ngano kanang atong gikuptan ang gitawag ana owner's duplicate copy. Ang kopya gyud mismo ana naa gyud na sa Register of Deeds. If naa na didto inigpakuha nimog certified true copy didto sa Register of Deeds, mo certified kay sila naa gani parehas ilahang gipakita for all intents and purposes Sir John. Sila gitag-iyaan ng yutaa, no? Ug ato na po ng susihon, giunsa na po nila pagpanag-iya ng yutaa, ug unsang kalakihan nganong nahimo man silang tag-iya, ug giunsa nila pagpatitulo ng yutaa. Okay? So, i-check na nato. Ikaupat, photocopy ra sa titulo ang niana mo kay mauray na hipo sa among inahan. Unsay paagi para makakuha mi og original copy. Okay. Kanang makapatitulo na ganita, naa na gyud nay kopya dapat kita ang tag-iya. Muna akong giingon ka ganina katong owner's duplicate copy. Ang usaa na ang original copy naa gyud na sa Register of Deeds. Nung kagyud na nga way kopya ang katong tag-iya. Now kung nawala na siya, no, ang kopya di na ninyo matrace, magpa-affidavit of loss mo unya i-annotate na nato sa titulo, unya mag-file gyud ta og reconstitution of lost title para ma-isyuhan tag bag-ong titulo. No, ang unang importante ninyong buhaton, magkuha kag certified true copy sa titulo ngadto sa Register of Deeds. Pagpamatuod nga kamo pagid ang tag-iyaan ng yutaa or pwede man di man na need no kung patong akong giingon nimo nga mo file ta og pananglitan gi maniobra gyud to sa imong igsuon ang titulo mo nang napunta niya nahimo nang siya mo'y naangangan sa titulo, iyahangan ang naas titulo, unya gimaniobra, giforge, gifalsify, giilad baro ng imuhang mama, imuhang ginikanan sa pagpirma og dokumento maski di mao, then pwede gyud to nato mapa nalify ang title ug ibalik didto sa katong original nga owner which is your parents para bahin-bahin and equal sharing na mong tanan nga manag-igsuon. Ang importante matrace na kung asa gyud ang titulo. Kay usahay ra ba no appeal to sa pagpangilad no kung giunsa or pag-appeal sa pagpamaniobra kay di man pud na mailisan ang titulo nga naa sa imuhang maguwang kung naa man gani na title nya nga na niya kung wa niya gisurrender ang katong owner's duplicate copy sa title. Okay? So, ana man gyud na ang proseso para lang yun ninyo masabtan, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.